sa atong panahon karon, ubay-ubay sa mga magtiayon nga nagbulag na gayud. Ubay-ubay nga wala nakalahutay sa ilang gipanumpaan panahon diya sa kasal nga kalipay og kasakit mag-uban ug ang kamatayon lamang makabulag. Nay uban nga wala nakakaya sa mga kasakit sulod sa kaminyoon, or ang uban nibitiw lang gyud kay di na kaya. Igsuon di gyud ta malimot ha, nga sa kaminyoon dili gyud lonlon kalipay tanan. Adunay gyud mga kasakit nga moabot sulod sa atong kaminyoon. Ug kanang kasakit nagkalain-lain na. Pwede moabot ang time nga crisis, kawadon, or pwede moabot ang time nga di na mo magkasinabot, magbikil na, or pwede pud moabot sa time nga mabati na ang batasan, mausab na, or pwede moabot pud sa time nga mga liwa si Mrs. or si Mr. ug uban pa. Pero isuon kung maabot kani nga sitwasyon, dili gyud sulbad ang panagbulag. Unlike lang kung kanang battered wife ta, dapatan ta, pasakitan ta nga kuhaan ta sa kinabuhi, save your life. Pero kung mga biki lamang nga di magkasinabot, problema sa kawadon, nausab na ang batasan, ug uban pa, madala pa yun na sa pag-ampo. Prayer, makasulbad ni ana. Kabalo ba ka igsuon nga ang Ginoo kaya makapausab sa hunahuna ug pagbati sa tao? Ato ibutang, kana bitang pagpangaliwa, mo gina siya dakong tentasyon nga hagit sa mga magtiayon nga daghan gyud nagbulag ni ana. Pero kung unsa man ang mga sitwasyon nga nagbulag mo karon, halimbawa nangabit ba, kung ikaw nga asawa or bana ba, you have to evaluate yourself. Sa asa bang bahina ako nagkulang, nganong kaning bahina nahimo man niya. Nga unta, makahatag ko ni ini. Sa asa ba nga dapit nga nahitabo nga nainaani ang sitwasyon. Hinahot igsuon, mamalandong sad ta. Kay dili man punta nang gibiyaan sayop og sipyat sa nagbiya. Usahay daghan pong gibiyaan, gumikan ang gibiyaan na apoy pagkulang. Isuon ang atong kaminyoon ato yung iampo. Kay kundi nato ni iampo, in times nga mohatag og mga kadaot ang panulay, madala yun tayang matarong. Kay wala man tay igong panagang ni ini. Muna ang panagang nato, maura yun ang prayer. Prayer is the most powerful sa atong panahon karon. Kay talagsa na lang ang tao nga mag-ampo. So kining pag-ampo mo gyud na ato ikasukol sa asdang sa kaaway sa Dios. Mao na isuon kung unsa man ang status sa kinabuhing kaminyoon karon, just pray. Through prayer, maoki ra gyud na siya. Salig lang gyud isuon. God bless.